Okay, mayong bistanan. Before ang pulong sa Ginoo magampo ta. Labing dalaygon nga mga Dios, salamat Ginoo niini nga lawa, salamat Lord God sa lain na sad nga gayon Ginoo nga kami Ginoo nagkatigom. Salamat Lord nga imo kaming ubanan Ginoo Dios sa among pagtuon karon sa imong pulong. Panalangini kini nga Zoom Bible Study Ginoo ban sa mga kaigsunan Lord God sa naa sa nagkalaing lugar Ginoo Lord God sa Pilipinas o sa laing mga nasod Ginoo Dios. Lord, we pray nga ngimuhang presensya Ginoo, ngimong gahom magapaabot sa among mga kinabuhi Ginoo. Ngimuhang pulong Lord God maglig-on ug magdasig kanamo Ginoo sa among pagpadayon, sa among pagtuon sa imong pulong na kini magsangkap kanamo ug magtudlo kanamo Ginoo Lord God. Kami padayon nga magkinabuhi subay sa imong pabuton o kami magmadaugon Ginoo diha kanimo Lord God. O Ginoo kining tanan among gisalig kanimo Lord, palangini usab ang internet karon Ginoo. Adunay maayong access Ginoo Lord God sa tanan nga moapil ani Lord God nga Zoom Bible Study Ginoo. Salamat Ginoo kining tanan gisalig namo, gitugyan lamang diha kanimo Dios. Inaagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So maayong gabi sa tanan. O sa mga kaigsunan nato diha sa nagkalaing lugar nga miapil aning ato ang Zoom Bible Study. So ang share karon kuan niya continuation niya sa ato ang gisgutan bahin sa The Power of the Tongue. Last na ko nga share sa Zoom niya ako ning gi-continue og share sa dinhi sa simbahan sa Camotes naami karon sa pagtuon sa bahin sa The Power of the Speaking of the Word God. So continue ni siya ang pulong sa Ginoo igsoon nga kanunay nato i padayag o atong igasulti duna kini gahom kay ato sa pulong sa Ginoo sa Proverb 18 na life and death is in the power of our tongue. So pili kita sa pagsulti sa life. Kay bawta ang life nagikan kini sa word sa Ginoo o sa pulong sa Ginoo. Ingon si Jesus dito sa John 16:63 nga the word that I speak to you is spirit and life. So, ang pulong sa Ginoo maigso na diha ang life, kinabuhi. So, we choose to speak life. So, in order to us nga makasulti ta sa kinabuhi o sa panalangin sa Ginoo, so importante nga to ang kinabuhi puno nato sa pulong sa Ginoo. Ay mato sa pulong sa Ginoo sa Luke, out of the abundance of heart the mouth speak. Kung unsa kunoy naa sa atong kasing-kasing mao po kunoy atong ikasulti sa atong baba. Kung atong kasing-kasing puno ni sa pulong sa Ginoo, amang gawas din pulong gyud sa kinabuhi nga pulong sa Dios. So sa mga panahon sa atong mga sirkumstansya nga moabot sa atong mga kinabuhi, ato lang gyud buhaton nga musulti lang gyud ta sa pulong sa Ginoo, no? Panahon man sa balatian, panahon mas kawaladon, panahon man sa bisan unsang butang nga mga trials o problema nga moabot sa atong kinabuhi igsoon, nga kinahanglan gyud at ang atong buhaton ra gyud igsoon sa mga panahon, sa mga sitwasyon nga naa ta ana nga mga sirkumstansya, ato lang yun isulti ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo maigsoon purma kini og mga mahayong butang sa unsay bati nga nahitabo sa atong kinabuhi maigsoon sa mga sitwasyon nga unsay naa nato sa atong panglawas man sa atong personal, sa atong ministry man o sa atong pamilya man igsoon. Ang pulong sa Ginoo kung mao nay atong isulti sa mga panghitabo maigsoon sa atong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo mo purma na og
maayong butang sa mga bati nga nahitabo maigsoon kung atong isulti ang pulong sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo duna na siya buhaton sa ato ang mga circumstansya igsoon aron iyang usbon ang sitwasyon nga atong giatubang maigsoon. Ana nga sama pareho igsoon sa gibuhat sa Ginoo, no? Sama sa gibuhat sa Ginoo igsoon nga sa pagpurma niya sa kalibutan ay bautang ang Ginoo sa pagpurma niya sa kalibutan igsoon, gipurma kini niya ang kalibutan pinaagi sa pulong. Pinaagi sa pagsulti niya sa pulong. Nya ato makita sa Genesis 1 nga ang kalibutan walay purma, bati, puno sa kangit-ngit, awang, waisod. So wagi purma ang kalibutan kaniadto igsoon. Pero sa dihang ang Ginoo igsoon, iya ning gisugdan og panindot ang kalibutan. Giunsa niya pagbuhat ang kalibutan, iyang gisulti ang pulong. Iyang gibungat ang pulong. Mo ningon sa pulong sa Ginoo sa Hebrews 11:3. Ni siya, by faith we understand that the world will frame by the word of God, so that the things which are seen were not made in the things which are visible. So ato kuno nasabtan pinaagis pagtuo atong nasabtan nga ang kalibutan gipurma kini sa Ginoo, gipurma kini pinaagi sa pulong sa Ginoo. Aron kuno ang mga butang nga atong nakita igsoon, gibuhat kini sa mga butang nga wa nato makita kaniadto. Nga ato nang nakit-an karon. Amen? So nga nakagamhanan ang pulong sa Ginoo. God used His word to form the world in a beautiness sa haron mahimo siyang nindot. Gikan sa bati, gihimo sa Ginoo nga nindot ang kalibutan. Do makita sa Genesis nga niingon diha nga ang tanang gibuhat sa Ginoo maayo. All things are good, no? Nindot gyud, maayo ang iyang gibuhat igsoon. Gikan sa bati, iyang gipanindot. Sa unsa nga pagi? Through the word nga iyang gisulti. Nga niingon siya, let there be light, and there was light. Iyang gibungat lang og nahitabo ba igsoon unsay ginasulti sa Ginoo. Napurma ang kalibutan. Ug mao po na sa atong mga sitwasyon sa atong kinabuhi. Kung ato lang pilion ang pagsulti sa pulong sa Ginoo sa panahon sa atong mga panginahanglan, mga palatian man nga naa sa atong lawas igsoon kay mao bati na siya nga mga butang. Ngon na nahitabo sa atong kinabuhi igsoon, pero adunay paagi nga gihatag ang Ginoo, nga gitudlo ang Ginoo nato na igsoon nga isip iyang mga katawhan, isip iyang mga anak, pwede nato usbon ang sitwasyon nga ang bati pwede mahimong nindot pinaagi sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. No? Dunay gahom sa pagsulti sa pulong sa Ginoo igsoon. Sa ako nang giingon igsoon nga niingon sa usa ka propeta sa Ginoo nga si Morris Rolo igsoon nga our miracle is in our mouth. Ang milagro nato maigsoon naara kuno sa ato ang mga baba. Suma sa atong pagpamulong ug sa atong pagsulti niini sa pulong sa Ginoo. Ug ang pagsulti sa pulong sa Ginoo dili lang kinilang mga pastor ang makasulti sa pulong sa Ginoo. Kitang tanan nga mga katawhas Ginoo. Pwede ka bisan ikaw ordinaryo nga Christian, batan-on pa ka o bata pa ka, doon na kay authority, doon na kay katungod o kahigayunan nga makasulti sa word sa Ginoo nga pwede na mahitabo sa imong kinabuhi. Amen? Kay giunsa man ta pagluwas sa Ginoo. No, giunsa man ta sa pagluwas sa Ginoo igsoon nganong nadawat man nato ang salvation. Di ba sa time nga igsoon nga imong gipahayag, imong gisulti nga ang Ginoo nagbanhaw kang Kristo Jesus, dituo ka ni Jesus nga siya ang anak sa Dios ug nadawat nato ang salvation. Gisulti na ni Paul dito sa Romans, kung tanawon sa Roma 8.
Roma Gis day. Roma Gis. Punta na sa Roma Gis. Aningon din sa verse 9 ngadto sa 10. Roma Gis 9 ngadto sa Gis. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasing-kasing mo tuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayud ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Amen. Nawa. Sa unsa nga paging kita naluwas sa dihang ato kunong gipahayag. Dituo ta sa tong kasing-kasing ug ato ning gisulti, atong gipahayag diha sa atong babayg soon we confess to our mouth ug unsa ni tabo nadawat nato ang kaluwasan. So ang kining pagsulti sa pulong sa Ginoo nga miingon ta nga mga kanang mga pastora, kanang mga dugay na kas Ginoo nga doon nagi makahimo ana nga makasulti sa pulong sa Ginoo, unsay lang isulti sa pulong sa Ginoo mahitabo. Bisan kinsa, bisan bata pa ka, kay bisan gani sa kaluwasan, nadawat nato kaluwasan, pinagis tong pagbungat, sa tong pag-confess. Amen? So wa din ni nagdepende unsa ka kanugayon, unsa ka bata pa dia sa Ginoo igsoon, kun mosulti ka sa pulong sa Ginoo mahitabo. Amen? So ang kaluwasan na naabot nato maigsoon kay nitutas tong kasing-kasing ug ato ni gikonfess ligsoon sa atong baba ug naluwas kita. Ug sa atong mga panginahanglan ug sa atong mga sirkumstansya, palatian, kawad-on man na unsa man mga butang maigsoon nga nitabo sa atong kinabuhi, wa ra nay kalainan maigsoon sa atong pagsulti sa pulong sa Ginoo kung gusto ta nga madawat nato ang milagro. Amen? Kay ningon si Jesus, ningon ang pulong sa Ginoo, ningon si Paul maigsoon dito sa Roma 8:32. Roma 8:32 atras ta. Aningon diha si Paul, kung wala magdumili ang Dios sa pagtugyan siyang anak ngadto sa kamatayon, alang kanatong tanan, dili iba hatagan usab kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Anawa, no? Kung ang Ginoo kuno wa siya magdumili siyang bugtong anak nga mao si Kristo aron pagluwas nato. Unsa pa ka kuno sa atong mga panginahanglan? Sa tanang butang nga atong pangayoon niya. Kayuhan, katagbuan sa atong panginahanglan, kaluwasan sa atong pamilya, kalinaw sa panimalay, unsa man. Amen? So sa unsa nga pagi na dawat nato ang salvation, pinaagi sa pagbungat sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa pag-confess, sa pagsulti ni inigsoon, ug wa ni kalainan sa mga butang nga atong gikinahanglan, sa mga butang nga atong gitinguha igsoon, kung atong i-confess, atong isulti ang word sa Ginoo maigsoon, it will be happen. Mukam tupas gina siya kay mato sa pulong sa Ginoo si Isaiah igsoon nga ang pulong sa Ginoo sa diha kunong nigawas na sa baba sa Ginoo di na mo balik ngadto niya nga way buhaton sa tao. Amen? Nga nakagamhanan ang word sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo igsoon. Mana nga sa ako nang giingon ng milagro igsoon nato naara sa atong tumoy sa atong dila. Kung gusto tag milagros kayuhan, kung gusto tag milagros sa panalangin igsoon sa atong kinabuhi, speak the word of healing, speak the word of blessing. Amen? Maura gina igsoon, speak the word of salvation. Kung gusto ka maluwas imong mahas kinabuhi. Amen ba? So, ningon si Paul sa Roma 10:8 maigsoon, nga ningon siya nga the word of faith is in our mouth and in our heart. Ang pulong sa pagtuo kuno naas ato tumoy sa atong dila ug naas atong kasing-kasing. Ang mensahe nga ang giwali nga ginasulti. Amen ba? So sa atong pagtuon niini igsoon, atong nakita ug atong nahibaluan nga si Jesus usas example nato igsoon nga sa diha nga pareho ni Jesus igsoon nga dinhi siya sa kalibutan
nigamit siya sa pagsulti sa pulong sa Ginoo aron ma-perform og miracle. Amen? Pareho ni Jesus sa panahon ni Jesus kalibutan. He used to speak the word of God to perform miracles. Ito makita igsoon dito sa Matthew 8:16. Matthew 8:16. Aningon din sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi lamang sa pulong o giayon niya ang tanang masakiton. Gihimo, madalang takot to. O sa gihimo, sa Ginoo ni Jesus igsoon, sa panahon nga dinhi siya sa kalibutan, nga dunay mga tao nga gipangyawaan, adunay mga tao nga mga nagmasakiton igsoon, ang gibuhat ni Jesus unsa sa pagayon nila, iyang gisulti ang pulong. Speak the word of healing, speak the word of deliverance. Amen? Og nahitabo maigsoon ang unsay gisulti ni Jesus. Kung si Jesus maigsoon, gihimo niya kini igsoon nga dinhi siya sa kalibutan, ato makita nga si Jesus, example ni siya igsoon nga ang pulong sa Ginoo nga isulti duna kini gahom sa kayuhan. Og niingon si Jesus usab maigsoon para sa tanang tao nga nagatuo niya. Ikaw ug ako nga nagtuo ni Jesus. Nga niingon siya dito sa John 14:12. And siya that the works that I do, you can do also. Itong tanawon. John 14. 1:14-12. Ingon siya, ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat siya labaw pa niini, kay muadto man ako sa amahan. Amen. So, unsa kunoy gibuhat ni Jesus, unsa kunoy iyang gipanghimo, ato po kunong mahimo. Kita nga nituo niya, ningon siya, ang tanan nga mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. So, kung nagtuog ta ni Jesus igsoon, ato po kunong mabuhat ang iyang ginabuhat. Hinumdumi nga si Jesus igsoon nga dinhi siya sa kalibutan, panahon sa iyang earthly ministry igsoon nga naghimo siya sa buluhaton sa Ginoo, he is fully human. Tao siya. Sama nato igsoon. Tumakita gani dito maigsoon sa Matthew 8. Abantita sa Matthew 8:23-27. Sa mga milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesus, tong gipahunong niya ang hangin ug ang bawd. Pinaagi sa iyang pagbadlong o pagsulti nini. Kung tanawon sa Matthew 8, tugod ta sa 23 adto sa 27. Unya, misakay si Jesus sa usa ka sakayan. Og mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. Unya mikalit paguros ang usa ka kusog nga unos, og nasudlag tubig ang sakayan, og hapit na kini malunod. Apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinunan, og gipukaw siya, Ginoo, tabang, malunod na kita. Si Jesus mitubag,
nganong nangahadlok man mo kayo pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin ug ang balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila, unsa bagid kining di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mupatuo man kaniya. Amen. So dinhi sad ato makita nga gibuhat ni Jesus maigsoon na dunay panghitabo nga nagsakay sila og usa ka sakayan, naglawig padung og laing lugar igsoon para laing isla. Nga sandihang naglawig sila igsoon sa sakay sa usa ka sakayan igsoon, nakasugad sila og unos. Kusog ang hangin, dagko ang bawod. Unya ningon dito nga ang bawod ni sud na sa sakayan. Si Jesus igsoon nga sakay atong sakayan igsoon, kuyog sa iyang mga disciples igsoon, natugra siya. Kalmado lang si Jesus igsoon. Kay bawo siya maigsoon, ang tanan kontrolado. Amen? Pero ang mga disciples igsoon nangahadlok. No? Hadlok kay sila. Nabalaka na sila kay tingalig mga lunod sila. Gilang gipukaw si Jesus. Nibangon si Jesus, ingon siya, ngano man mo, nangahadlok man mo, pagkagamay sa iyong pagtuo. So, ang gibuhat ni Jesus, iyahang gibadlong ang hangin, ug ang balod, ug ang sinitabo, nibanos ang kalinaw. Jesus igsoon iyang gipakita siya mga disciples, ato higayon na pwede nimo sugoon, pwede nimo padlungon ang unos o ang nature maigsoon unsay mga di maayo. Pinaagi sa pagsulti, pinaagi sa pagbungat igsoon, sa pagpadlong with authority igsoon, sa nitabo ni Poli ang kalinaw. Mga po na sa mga circumstansya nga mabus atong kinabuhi, usahay ang kaaway maigsoon, nagaantag kagubot, nagaantag kanang dili maayo nga mga panghitabo sa atong kinabuhi igsoon. Nga usahay mabalaka na ka, usahay mahadlok na ka igsoon. Pan kun mo focus ka ni Jesus igsoon, o imong sultihan ang mga panghitabo sa atong kinabuhi o sa imong kinabuhi man, pwede nimo mapakalma ang mga sitwasyon. Nagi sa pagbadlong o sa pagsulti igsoon. Sa ako nang ginaingon igsoon nga sa panahon nga dinhi si Jesus sa kalibutan, usa sa katao sama nato. And ingon man dinhi ang mga tao maigsoon nga kuyog ni Jesus di sa 20 city, ngayon sila natingala sila. Ingon sila, unsa bagayod kini di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang balod mo patuo man kaniya. So sa ilang pagtan-aw ni Jesus, so tawag yun si Jesus. Kay nakita nila nga si Jesus, kuyog-kuyog nila, ubati sa unsa sa ilhang bation. Kapuyan o hawon, gutomon, niagig tentasyon sa si Jesus igsoon. At higit nakita nila nga si Jesus, tawag yun. Sama nila igsoon. Ang gani giingon diha maigsoon sa Roma 1:23. Roma 1:23. A 1:3. Roma 1:3. May tungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Jesucristo, na tao siya nga kaliwat ni David. Amen? Isulti dinhi nga natao si Kristo Jesus sa kaliwat ni David. Iningon dito sa Pilipos, arita sa Pilipos 2 igsoon. Pilipos 2.
versikulo 6 to sa 8. Ingon dinhi, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabuton, gibiyaan niya kining iyang katungod. Og nahimong usa ka ulipon na tao siya sama sa kasagarang tao. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan siyang kamatayon sa cross. Amen. Unsay gihimo ni Jesus, bisan siya Dios, iya kunong gihukas ang iyang pagka-Dios. O gisulob niya ang kinaiyas pagkatao, sama kunong kasagarang tao, sama nato. Na tao siya, aning kalibutan na igsoon, nga tao, sama gyud nato igsoon. No? O makaingon ta nga, di ta makaingon sa atong kaugalingon nga di nato mahimo, kay tao rata. Si Jesus iyang gipakita, iyang kaugalingon igsoon nga example, nga pwede ta mo overcome aning atong pagkatawhanon, aning atong pagkaunod ng igsoon, nga usahay daduntas kaluya, daduntas kakapoy, daduntas kahadlok, kabalaka, mao man ay pation sa unod. Kay unsay makita sa tao, unsay bation sa tao maigsoon, mga kahadlok, mga kabalaka, mga kaguliyang igsoon, maunay mutabo niya igsoon, ug mawa na ang iyang pagsalig. Muna gipakita ni Jesus maigsoon, na iyang kinabuhi igsoon, nga bisan sa atong pagkatawhanon pwede ta mo overcome sa mga sirkumstansya nga moabot sa atong kinabuhi igsoon. Nga ang ato lang gamiton nato ang pagsulti sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen? Gamiton nato ang pagsulti sa pulong sa Ginoo. Ito makita igsoon nga ningon diya sa verse 8. Ningon sa verse 8, and being found in the appearance as a man, he humbled himself and obedience to the point of death, even the death of the cross. So, aron maigsoon, makabuhat kita. Suma sa gisulti ni Jesus dito sa John 14:12 nga mabuhat nato unsay iyang ginabuhat. The works that I do, He will do also. Ingon siya. Aron mabuhat nato ang ginabuhat ni Jesus maigsoon sa paagi. Pareho ni Jesus nganong nahimo niya ang pagbuhat sa mga milagro igsoon, sa unsa gipabuhat sa Ginoo niya, kay tungod si Jesus igsoon, ningon niya sa verse 8, he humbled himself and obeyed. Amen? Ni paubos siya siyang kagalingon og nituman siya kabubuton sa Dios. Amen? So, in order for us to do the works of God, we should walk in humbleness and obedience to our God. Amen? Pareho ni Jesus. Ni Jesus maigsoon nga sa dihang dinhi siya sa kalibutan igsoon, iyang gipaubos iyang kaugalingon, paubos siya. Wa siya naghambog siyang kaugalingon igsoon. Wa siya ingon anak ko sa Dios. Wa siya nagpailas tao gani pagayas kalibutan ngay anak siya sa Ginoo. Iya harang gipasaksig igsoon ang unsay mga milagro nga iyang gibuhat igsoon pinaagi sa gahom sa Ginoo nga naa diha niya. Og nituman siya sa iyang amahan nga nagpadala kaniya igsoon. Mao tong nakabuhat siya sa mga milagro sa pagbuhat sa mga butang igsoon nga gikahimot as Ginoo. Kay si Jesus maigsoon ni humble siya og ni obey siya sa amahan nga nagpadala kaniya igsoon. Ningon dito sa John 12. Tanaw sa John 12, 1:12. Versikulo 49.
ngadto sa 49 ngadto 50. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kagalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Amen. Oh, ngano si ang paagi maigsuon aron kita makabuhat sa gibuhat ni Jesus. Pinaagi sa humble o sa atong pag-obey sa kabubutos Ginoo. Amen? Pareho ni Jesus. Humble ta, musunod ta sa Ginoo. Paubos ta. Uy lata ba nga wa tay mahimo sa atong kalingon kung wala ang Ginoo. Nakawang lamang atong paningkamot, atong mga nahimo kung wa ang tabang sa Ginoo. Og mo-obey ta. Men, mutuman ta sa kabubuton sa Ginoo maigsoon nga rin sa atong kinabuhi. Aron makabuhat ta sa mga buhat nga gibuhat ni Jesus. Ningon diha sa John 9:31, God will hear to those who honor Him and obey His will. Ang Ginoo magapaminaw ni adtong nagapasidungog kaniya og nagtuman sa iyang kabubuton. Minaw gid ang Ginoo. Manangat sa tayo maigsuon nga magasangpit sa Ginoo nata sa pag-obey sa Ginoo kanunay igsuon dunggon gina ang ato mga prayers. Dunggon gina igsuon. Og niingon gani si Jesus maigsuon dito sa atong gibasa sa John 14:12. Nganingon siya, greater works than this. Greater works than this He will do. Amen? Mas dako pa kuno og mas labaw pa kuno ang atong mahimo kaysa iyang nahimo. Amen ba? Kano man? Because I go to my Father. Kaningon siya kay mo adto ko sa amahan. Kano ningon si Jesus igsoon nga tatanan kuno nga nagatuo kaniya magabuhat sa iyang ginabuhat ug mas labaw pa ang atong mabuhat kaysa iyang mabuhat sa iyang nabuhat. Kay ngano kay muadto kuno siya sa iyang amahan. Mao na niingon si Jesus maigsoon nganong niingon si Jesus mao day nga niingon si Jesus diya sa John 16. Punta sa John 16 igsoon bantita. 1:16 verse 7. Nganingon siya igsoon, it is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. Amen? And sa gingon diyan ni Jesus, ningon siya, apan ang tinuod mao, nga mas makaayo kaninyo nga biyaan ko kamo. Kay kung dili mo anhi kaninyo ang magtatabang. Apan kung mo biya ako, ipadala ko siya kaninyo. Amen. Naghisgot dinhi si Jesus magsuon bahin sa Holy Spirit. Nga tumabasa dito sa John 14:12, ganingon siya, greater works than this that you do, because I go to my Father. Mas dako pa kuno atong mahimo kaysa iyang nahimo kay moadto siya sa iyang amahan dito sa langit. Kay ngano, kay mo ningon siya sa chapter 16 sa John ison verse 7 nga mas maayo nga biyaan ko kamo. Kay kun dili siya mo biya, dili kuno mo abot ang magtatabang nga mo ang Holy Spirit. Kaysa diha mo biya siya, iya kunong ipadala ang magtatabang. Amen? Nga mo ang bala ang Espiritu Santo. Nganong gisulti man na ni Jesus igsoon? Kay kibaw si Jesus igsoon nga pinaagi ragyod sa bala ang Espiritu Santo maigsoon nga kita makahimo ta sa iyang gipangbuhat.
Kay bao siya. Amen? Nga kay bao siya igsoon sa iyang mga disciples nga sigig sunod-sunod niya igsoon, gipakita niya ang sao niya paghimo sa buluhaton sa Ginoo, giunsap niya pagwali, giunsi niya pag-deliver ang mga gipangyawaan igsoon, giunsa niya ayo ang mga masakiton maigsoon, pinaagi lang sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Kay bao siya nga kato sila igsoon nga bisan sila nakakita maigsoon, dili to nila mahimo. Muna niingon siya, mas maayo nga mubiya ko. Amen? Mas maayo nga mubiya ko. Kay kung dili ko mubiya, dili siya mo anhi. Nga mo ang balay Espiritu Santo. Kaya sa dihang mubiya siya, iya ko nung ipadala ang Espiritu. Nga mo atong magtatabang. Sa ako nang gingon, kay bao si Jesus maigsuon nga binaagi ragyon sa balay Espiritu Santo, kita nga nagatuo kaniya igsuon, makabuhat pa sa iyang ginabuhat igsoon. Ay gani si Jesus igsoon nga dinhi siya sa kalibutan, mausab siya. Wa siya nagahimo maigsoon sa iyang kaugalingon lang. Nga siya ra sa iyang kaugalingon ratong talento o kinaadman. Dili to sa iya lang. Si Jesus maigsoon nagabuhat siya sa mga buhat sa Ginoo nga gipabuhat ngadto kaniya igsoon, uban ang Espiritu sa Dios niya. Kaningon siya sa iyang pulong. Ito makita diya sa Luke 4 at sa Lucas 4. Kaningon siya din na maigsoon. Jesus said, the Spirit of God is upon me. Diba ningon siya diya? Kuntraon. Lucas 4:18. Ningon siya, and ang Espiritu sa Ginoo niya kanako, gidihugan ako niya aron sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron sa pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinagdaog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Kay ato higayuna nga dinhi si Jesus nga siya fully human like us, pareho nato igsoon, wa siya nagabuhat sa mga buhat sa Ginoo maigsoon sa iyang kaugalingon lang. Uban niya ang Holy Spirit, diha niya ang Espiritu sa Dios. Ngayon siya ang Espiritu sa Dios ani anako. Amen. Muna niingon siya maigsoon, greater than work than this you do, because I go to my Father. Nganingon siya sa John 16, mas maayo nga mubiya ko. Kaya kundi kung mubiya ang Espiritu Santo, dili mo abot, dili mo anhi. Amen? Kaya bao si Jesus igsoon nga kita sa atong pag-alagad sa Ginoo asa ta nga ministry igsoon, bisan unsa atong gipangkuptan nga ministry igsoon, nga atong pagbuhat sa mga buluhaton sa Ginoo, di ta makabuhat sa atong kaugalingon lang kung wang tabang sa Holy Spirit. Amen? Anang dunay mga milagro nga nahitabo, dunay mahikapan maigsoon sa atong pagbuhat sa Ginoo, dili man ato ang mga maayong buhat igsoon sa atong kaugalingon lang, kulit trabaho na sa Holy Spirit nga naa nato. Og ang Holy Spirit igsoon nga naa ni Jesus igsoon, pareho ra sa Holy Spirit nga atong nadawat igsoon. Si Jesus igsoon nga dinhi siya sa kalibutan igsoon, He is fully leading by the Holy Spirit. Nagpagiya gid siya sa balay sa Santo. To makita maigsoon dito sa atras ta sa verse 1 sa Luke 4 igsoon. Verse 1. Sa Lucas 4. Ingon din si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, o gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa 40 ka adlaw. Ningon diha asaw sa King James igsoon, Jesus being filled with the Holy Spirit returned from the Jordan and was led by the Spirit into the wilderness. Si Jesus gilid siya sa Holy Spirit. Amen? Muna every time maigsoon sa atong paglakaw diha sa Ginoo igsoon, kinahanglan kami tang magapaggiya, magpalid sa Holy Spirit.
Si Jesus kuno nga puno sa Espiritu Santo. Nagpapuno siya sa Espiritu Santo igsoon. Before siya nga nibuhat maigsoon sa mga buluhaton sa Ginoo, nagpapuno siya sa Holy Spirit. Kaya bahaw si Jesus maigsoon nga di siya kahimo siyang kagalingon lang. Kaya gihukas God ang iyang pagka-Dios. He is fully human. Natao po siya samas kasagarang tao. Amen? Dunay panahon nga maluya siya. Dunay panahon igsuon nga uhawon siya, gutomon siya. Madiscourage siya, mubati siya kagool. Si Jesus, di ba noong time nga nibating kagool si Jesus? Nga daw kuno ikamatay niya, nga daw kasurindiron siya. Panahon nga katunag-ampo siya dito sa Garden of Gethsemane, igsoon nga padong na siya ilansang. Gibati niya ang grabing kagool. Nga daw kuno ikamatay niya, meaning ka daw kasurindiron siya ba? Kaya nga naman, ato yung ginatao magod siya. No? Pero kay tungod maigsoon ni humble siya sa Ginoo maigsoon og ni obey siya sa Ginoo maigsoon, ingon siya, not my will be done, but your will be done. Yang prayer igsoon sa Ginoo. Ingon siya, kumahimo amahan, kuha kining kupas kasakitan, pero dili akong kabubuton may matuman apan ang imuha. Si Jesus igsoon gilid sa Holy Spirit. He is fully led by the Holy Spirit. Nagpapuno siya sa balang Espiritu Santo. Nagpaghias siya sa balang Espiritu Santo igsoon. Ug mao po na sa atong kinabuhi igsoon. Pinaagi ra gyud sa Holy Spirit. We can do and obey God. Kaya kita maigsoon sa atong kaugalingon, sa atong pagkatawhanon, ug sa atong pagkaunod-non, dili kita makabuhat sa mga buluhaton sa Ginoo sa atong kaugalingon lang. Kaya na gini usahay, likramo ta, no? Sa mga butang na dili ta magabuhat tungod lang sa gagmay kayo mga inconvenience. Kapoy, uwan, lapok, ano ba? Muna itong flesh, dili gyud magabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Atong flesh maigsoon dili gina mo-obey sa Ginoo. Pinaagi ra gyud sa Holy Spirit maigsoon nga kita makabuhat ta og makatuman tas kabubutos Ginoo. Kay niingon sa pulong sa Ginoo ang sa trabaho sa Holy Spirit diya sa John 16, balik ta sa John igsoon. John 16 verse 13 to 15. Ingon diha, apan inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti siyang kaugalingong pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon niya ako, kaya nga niya kanako iya mang dawaton, og isulti kaninyo. Ang tanan nga iya samahan ako busa miingon ako, nga dawaton sa Espiritu, ang akong ihatag kaniya og isugilo niya kini kaninyo. Kabaho na sa Holy Spirit maigsoon. Aron kita makabuhat ta sa mga buluhaton sa Ginoo. That we can do the works of Jesus. Ano ningon si Jesus, amen? To John 14:12. Nga sa tanan nga mutuo kaniya, magabuhat sa iyang ginabuhat. Og labaw pa kuno ang atong mabuhat kaysa iyang mabuhat. E nga naman, muadto siya sa amahan. Nagpasabot maigsoon, adto niya sa amahan, ang Holy Spirit mupuli. Amen? Mupuli ang Holy Spirit mo na niingon diha sa atong gibasa nga siyang inyong kauban mag-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen? Mao ang Holy Spirit nga atong ikauban. Nga sa diha ang Holy Spirit ni abot sa atong kinabuhi, uban-uban na siya nato igsoon, kuyog-kuyog na siya nato. Siya mao'y magatudlo nato nga kita makabuhat taan ang mga butanga. Kisa may naay kahibaw nato nga makahimo taan ang mga butanga sa pagbuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. Wa na nato kaniadto sa tunahuna, wa gina sa atong mga pangandon. Kay wa nato na giskwelahan, wa na way subject ana, way mga butang ana nga naa ning kalibutana.
sa panahon lang na dawat nato ang Holy Spirit, mo nang nagbaton kag desire igsoon to obey God, nagbaston na kag desire igsoon sa pagbuhat sa kabubutos Ginoo, kay ang Holy Spirit maoy nagabutang ni ana sa imong kasing-kasing. Amen. Mo nang maoning butang igsoon na mabuhat na nato maigsoon ang gibuhat ni Jesus tungod sa Holy Spirit. Sama pareho ni Jesus igsoon. Mausad siya, gid-lead siya sa Holy Spirit. Napuno siya sa Espiritu Santo o gid-lead siya sa Holy Spirit igsoon. Kung niingon siya, the Spirit of God is upon me. Ang Espiritu sa Dios niya na po. Inihugan ko niya aron sa pagsangyaw sa mayong balita. Mausab kita. Amen? Ang trabaho nga gipasan nga gihatag samahan ngadto ni Jesus igsoon, iha ning gipasan nato. Aron kini mapadayon o mabuhat nato unsay gibuhat ni Jesus. Kabaw mo unsay similarity nato diha ni Jesus nga makabuhat ta siyang gibuhat? Ang Holy Spirit. Because there is one Holy Spirit maigsoon nga atong nadawat. Same Holy Spirit, pareho ra. Amen? Ang Espiritu nga ni puno ni Jesus maigsoon dito sa Jordan River og nag-lead niya ngadto sa wilderness, maora pong espirituha nga naa nato ron. Mao nay similarity nato ni Jesus. Amen? Praise the Lord. Salamat sa Ginoo igsoon. Makabuhat ta sa unsay gibuhat ni Jesus. Kung si Jesus nisulti sa pulong sa Ginoo nga itabo igsoon ang mga milagro, mausab kita magasulti ta sa pulong sa Ginoo ug dunay milagro nga mahitabo igsoon. Ona choose to speak the word. Amen? The word of God, doon na power igsoon. Mao ra gina. Mao po gipakita ni Jesus ka example. Unsa tay gisulti ni Jesus sa John 6:63. Nganingon siya, the word I speak to you is spirit and life. The flesh cannot do ang unod kuno dili kuno makahimo na. Amen? Mabuhat ra na sa pulong sa Espiritu sa Dios. Nga dunay kinabuhi ug dunay gahumay igsoon nga moabot sa atong kinabuhi igsoon. Katay nga mosulti ta sa pulong sa Ginoo. Muna para nato sa igsoon nga naaaning kalibutan na igsoon. Kinahanglan kanunay putang magpagiya sa balang Espiritu Santo. Ningon dito sa Galatia 5:16, ang tanawon sa Galatia 5:16. Ngayon din kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang Espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang tinguha sa lawas ng kaibog. Arita sa verse 25, abante. Ang Espiritu mo'y naghatag kanatog kinabuhi, busa paharion nato siya sa atong mga kinabuhi. Amen. Oh. So, let the Holy Spirit guide our lives, and let us live and walk and follow the Holy Spirit. He will lead us. Amen? Nga sa ingani nga paagi igsoon, nga sa diha nga nagpagiya ka sa balang Espiritu Santo igsoon, o nagkinabuhi ka diha sa balang Espiritu Santo, anha nimo may baw-an igsoon nga ikaw gilid o nagpuyo sa balang Espiritu Santo igsoon kung ikaw aduna kay confidence sa imong kaluwasan. Kay usana nga gihatag sa Holy Spirit igsoon nga rin sa atong kinabuhi. Ito sa Romans 16:17, Romans 8, Roma 8:16. Panahon. Roma 8:16 ngadto sa 17. Ingon diri magkayusang ang maong espiritu sa atong espiritu aron pagpamatur nga kita mga anak sa Dios.
ug kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios, ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Amen. So, the Holy Spirit bear witness with your spirit that you are saved, that you are son and daughters of God. Amen? So, may bawaan nato igsoon nga ikaw gilid ka sa Holy Spirit o nagpuyo ka diha sa balay sa Santo igsoon nga duna kay confidence nga sa kaluwasan nga naa na nimo. Nga giluwas na ka. Sunod igsoon nga mahibawaan nato igsoon nga naa ta nagkinabuhi sa Holy Spirit o nagpagiya ta maigsoon sa Holy Spirit kung kita maigsoon naa nato ang godly character. Amen? Godly character. If you have godly character. Aningon diya sa Galatia 5:22 to 23. Galatia 5:22, 23. Ningon diri apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagka matud-anon, pagka mapabsanon, o pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. But when you have the Holy Spirit, He gives you the desire and the power to live godly. Amen. So, kung gilid ka sa Holy Spirit igsoon, ug nagkinabuhi ka diha sa balay sa Santo igsoon, naa nimo ang godly character. Kay mao na ikahatag sa Holy Spirit diri nato igsoon. Amen. Tagaan taniyag tinguha o gahom sa pagkinabuhi nga Dios nun. Amen? Walang trabaho sa Holy Spirit. Sunod igsoon, may bawaan nato nga kita gigiyahan o nagkinabuhi diha sa Espiritu Santo maigsoon kun naan nato ang gahom sa Dios nagapanglihok. Ningon sa Acts 1:8. Acts 1:8. Buhat 1:8. Maningon dinha apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Amen. So when the presence of the Holy Spirit dwells in you, the power of the Holy Spirit flow through you. So sa diha kun ang presensya sa balay sa Santo igsoon naa diha nimo, nagpuyo diha nimo igsoon, ang gahom sa balay sa Santo igsoon naga-awas po diha nimo, pinaagi nimo igsoon. So dunay trabaho sa Ginoo nga pinaagis imong kinabuhi. Nga naang Holy Spirit, ang gahom sa Holy Spirit mo flow through you igsoon. The power of healing, the power of deliverance. Amen? So, praise the Lord o salamat sa Ginoo igsoon. Nga nato ang Holy Spirit. Mo na makahimo ta sa gibuhat ni Jesus. Amen? Makahimo ta sa gibuhat ni Jesus. Greater than works than death nga itong mahimo igsoon. Ang paagi ra gyud igsoon, humble yourself and obey to God. Ora gina. Ato si Jesus. Adawat ang Holy Spirit igsoon og isang gibuhat, ipaubo siya og nituman siya sa kabuot sa amahan. Ugwa ni pagpili igsoon bisan kinsa pa ka. Sa nadawat ni mang Holy Spirit, gidawat nimo si Jesus igsoon, makahimo ka sa gibuhat ni Jesus. Amen. Tumakita igsoon nga si Jesus iyang ipakita example iyang pagalingon nga ang mga sitwasyon igsoon, mga milagro ay ang gibuhat maigsoon pinaagi sa iyang paglitok sa pulong sa Ginoo. Ug kay bao si Jesus nga sa iyang pagbuhat dinhi uban ang Espiritu sa Dios niya. Matod dito sa John, sa itong gibasa sa John 12 igsoon,
siya nagasulti suma sa unsay gipasulti sa amahan niya igsoon. Wa siya nagasulti siyang kagalingon lamang. Ang mga pulong ngayong gisulti nagikan sa amahan igsoon. Ug ang trabaho sa Holy Spirit igsoon mao ko ni iyang trabaho sa atong kinabuhi. Siya magasulti kanato maigsoon unsay ipasulti sa amahan. Unsay ipasulti iyang nakuha dito sa amahan igsoon ug iya ning isulgilon diri nato maigsoon matud sa atong gibasa dito sa John 16:13 to 15 igsoon. Amen. So salamat ta sa Ginoo igsoon nga nadawat nato ang Holy Spirit. Atong gamiton, amen. Magpagiya ta sa Holy Spirit sa tanan natong buhaton igsoon. Sa atong pag-alagad, magpagiya ta sa Holy Spirit. Ug atong i-apply igsoon ang pagsulti sa pulong sa Ginoo kay ang pagsulti sa pulong sa Ginoo duna kini gahom. Pwede siya makapausab sa sitwasyon sa atong mga kinabuhi igsoon. So, sabta nato igsoon. Ampo ta. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amahan, salamat o Diyos. Nini nga kagabhion, Lord. Salamat sa imong mga pulong. Ginoo ako nag-ampo, Diyos, Lord God. Ikaw, Ginoo, Diyos, magapaabot, Ginoo, Lord God, sa gahom ug sa trabaho sa Balay Espiritu Santo nga rin sa among kinabuhi, Ginoo. Kay kami walay mahimo sa among kagalingon, Ginoo. Giyahi kami Balay Espiritu Santo. Puna kami, sangkapi kami sa kanunay. Na pwede kami mo-overcome sa mga sitwasyon na among gipang atubang, Ginoo, Lord God. Kawadon man, balatian man kini, Lord God. Pinaagi sa imong tabang kanamo Balang Espiritu Santo. Tudloy kami sa pagsulti sa pulong sa Dios. Giyahi kami sa pagbungat sa gahom sa pulong sa Dios. Nga rin sa among mga baba, Ginoo. Lord, panlangini ang tanan nga niya karon nga naga-join ani nga Zoom Bible study, Ginoo, Lord God. Hikapa ang imong mga katawhan, Ginoo. Liguna ang mga nagkaluya, Ginoo, Lord God. Dasiga sila, Ginoo Dios, Lord God. Ang naas sa balatian ay yuha karon, Ginoo Dios, Lord God. Ang naas panginahanglan tagbua, Ginoo, Lord God, in the name of Jesus. Lord, salamat, Ginoo Dios, sa imong pulong, Ginoo, Lord God, nga naghatag sa kinabuhi, Ginoo. Naghatag sa kayuhan, Ginoo, Lord God. Naghatag sa panalangin, Ginoo, Lord God. Lord, ako nagaampo sa tanan, Ginoo, Lord God. Nga imong proteksyonan, imong panalanginan, Ginoo, Lord, sa tanang mga kaubanan, Ginoo, na dinhi, Lord God, tuwa sa mga lagyo nga mga lugar, Ginoo, Lord God. Imong ipaabot, Ginoo, Lord God, ang imong hikap. Imong ipaabot, imong panalangin, Ginoo, Lord God. Imong ipaabot, imong milagro, Ginoo Dios, Lord God. Ikaw magahawas kila sa mga sitwasyon, Ginoo, Lord God. Ikaw magadalakan namo, Ginoo, Lord God, sa mga malinawon nga mga sitwasyon, Ginoo, Lord God. Ikaw magapakalma sa mga sitwasyon, Ginoo, nga ipang-atubang sa imong mga katawhan karon, Lord God. Salamat, Lord God. You will bless us, Lord God. You will heal us, oh God, in Jesus' name. Ikaw magaprosper sa matag usa, Ginoo, Lord. Salamat ning kagabhion, Ginoo, Lord God. Imong pulong, Ginoo, padayon magdasig ug maglig-on sa tanan nimong mga katawhan, Ginoo, Lord God, ug magagiya kanamo. Salamat, Holy Spirit, sa kanunay nimong pag-uban ug paggiya kanamo, Ginoo. Kining tanan, Lord, among gisalig itugyan lamang kanimo, Ginoo. Tanang dungog, tanang pagdaig, tanang pasalamat imo lamang, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Maayong gabi sa tanan ug God bless.